فليتفضل سيادته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم الحكيم حق الحمد الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. والصلاة والسلام على رسوله وعبده وأصحابه وذريته أجمعين. وبعد السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. So mapiar kanu kagibi-gibi good afternoon for everybody listener. Saingaran Al-Khidmah Foundation akapaguluan ni ron naging presidente tano na Johaib kaya malan naging chairman bubuli chairman siyang kaya umpungan si Akuya Alim Abdul Raub. Na pened ulang-ulang na membro official kami kasi sa kutwa siya pamikiran na bugalabok sa kiad nagyang kaya wasiat sa kawang abna ramay to adar pa ini nagi dunia ipakan Uy. may to nagi dunia ipakan arilan tanu Allah Ta'ala nawi padiya na isa tipu simba tanu sikola ada batanu mapipikir arwah rasa suaswat sikola subhanahu wa ta'ala. Ito bendigan taniman to asuldan tanu nami pantag sangaya filosofi sangaya sambayang ungangan si sagi ngaya puasa sebab sa sudut yang Ramadan sama kepakai sa 10 bisa iman to ero tanurun na makapemuasa tanu. Si komyo na bendigan tanu sango to Islamic State na adno to miyagda makan na kumimin na video ko sa mato manbeg okay na sigud tanu sa makampat dia kun pegelwin na dia nga politics di ba kaya sagad tanu Uy. oh kabida tika na unang urunay sa makampat antano di matili-tali miyali akan rekano dia nga makakasitan sa Pilipinas sa mga Muslim na tanto tano maujur kakanan nu bagi subuntal Islamic State sebab sa so gubernur tanong naknaba Muslim maujur tano dia lang ala ruwa-ruwa tano pagawa sumantano sa mga Muslim country din no na niya na Saudi Arabia at tatamo sa dunia na ditanwiran makna dia Malaysia ditanwiran makna ipendak penitan sudah banyak ikama penubatan ulang ng mga Muslim kinudan tanu ginawa tanu giti sa bapa di mo Allah Ta'ala miadnay kediskas tanu sa mga kakampat kagi ay to kailan sa bagi nakagigi nga kaya pakaw kita nung di mga pipia at mga ulama po natin hindi mapia karena ba tanu politika saya uwi na siya gadin tanu sa utapad ang mga rarad ada tanu kapakar pangudi perpangan sa Pilipinas isaw na kaya sa bapan akala mo lagi yung tami pantag sa nga politics iman to na suldan tanu to lagi mi pantag sa nga sambayang kagi isambayang mina ka mapuro agu mina ka mapanda ibadah sa langwan na ibadah para lo sa sunat na dunia mauna na mapanda bumala giti ka metiron sa Islam sa rasul ibadah ulo simba mana niyan na langwan taman na do ulo niyan na din na baniya bali giti sabab ay paligotor Islam rakatan mga Muslim apala-pala tanu manin sa sambayang ngay kapkerambitian so pedemang ibadah tanu ikadua hikmasan na sulang mana para mandagu mga alalagwala subhanahu wa ta'ala na palay din inibuba sa dunia na miyasa leburon so sambayang asik tiya songon sa langit si kuda tanusan kasul di Pipia na day kidion
Kaumanay sarakat tanong na dinan kababayan na bumasakit. Tadi ke paro kasih pato dunia. Absukit niya sutaro. Dita din kababayan abataman loks. Nadi ke paro ko dunia. Kadaruk sakma. Berdak niya sutaro. Dikali na dunia. Ugin na so ilain ni pia-pia. Kauman sarabun na maaling nga. Lukus niya sutaro. Dita din kababayan batama amada sa dunia. Nadin ke paro. Ayna liwalaw tala sa Quran na kullu man alaya fan. Kena ubaso-buso ginawa ka, kasualain ka, sutra ka, everything. Na pala-palid bon walaw tala. Giti siya kita. Limo walaw tala ka, may sumpay sa mga simbatan no. Apagkalakan rakatan agi mga ulamatan no. So kalilipatan tano. Agusudatan no maswa o mga ibada. Kau pa makapalitan no miya kaswa. Tapi amin ito kaya. Biap galwin na sa sulda masjid tano si sa Saudi Arabia na mga waktu na din na buon wasiat ako ya hiling aruha sabab sa ro na madakal sumyaganad maka sul na din na discuss may lenga so Arab sumulid na kan jikar kabate sa Quran si man na taman sa kandaga na dipagtungon sa sul mga dataro to so sabab sa muto may ito pa nakatay tano si gimo lawlatan Nagyang pelakan rakatano kanto na iungang na madidalm sa kaya puasa. Sambayang muna. Amay tanunjo po Ramadan. Ubang mami sa oras tanway. Tama na alas 4 o 23 sa manaya. Niya marati ang mga listener. Diya nga ya sambayang sa nguta time. Isa amyari sa kitab nama na sambagay na dua ay numpang ni kompleto na dua ina sambagay nga giti gira ko na napili niyo amya kapasad na luminidu amya kapasad nito sambagay okay anto na kaya sabapan sa kinituro na kaya sambagay sumansok tayo mo Rasul Salam udah niya pagkapakasun sama kan nadap na formal sambagay type pa agyong takya sungan sa type asay tano pagpunan na kanabutog tiblig kaya sungon niya na marelax sabab sa ipuno na tama ni man to naging namang Arab mga kausa na mga uleran sa type pagi matenguder pa datara bagyo na ira ke kaya dunia naroon po manong siran sama no to na sabab ko kaya Rasul Salam ko dawa Islamya nandiyo sa type. So kaya pa kumanian ro, kaya bisto naging mga surang sa agama, mga duduk yan. Duduk sa type. Katong tanong si istorya ini, ibu kasi dia kanun, atong na isa ba pakinig mo na filosofi sang isang bayan. So kaya sa ini na subra, kadun to sagad, akera sa ini sang utak, kera sa ini sa type. Kaya merano niya, nasutig merano ay budubututin na girget. Kaya sakit irun, intirun na dawan na dito paguna. Saka na buto, kan nagkaw ito ha, ay wida ka nan kanabun niya rasay. Giyuto itinudan tanu si aya ini balasun wala, nagiti kinitro na giyong tayat, asubhanalladhi asra, biyabdihi laylan ilal masjidil aqsa. Giyuto kinitro na gutayat, asunjo alaw talay ruminikwist. At tigiyan, alala ko kang gugan, mamanik ka sa langit. Diti kaya dumayrad, may radya. Sabab, sa ambulungan na giyong utaragaw ramyang niyagdamyan ro. Diti sabab, akini sakuto naging na sambayan. Diti kaya formalian. Diti kaya niyan, katawang sutulan sa 50, gawin na binis na no, samari. Na miya dun, 55 na sambayang, na original na 50, kasumo sa alayhi salatu wasalam, miya ka-advise sa puto ka kadima ka na umat ka ubali mapulagi nga waktu si minisong sa miya lang mo na 5 agi nga iman to di tanong gulo ni man to sa dunia mga muslim ang 5 waktu malima na gaya ugay na subalas yan na damalin yung ka kiniturunin na 50 na subalas yan na damalin o manisang bayang roo nasa puli balas mo kagi 50 na original yan
Nasukya lima ni kay nakulo tu Rasulullah na miyakol ko Allah Ta'ala. Lima kada ba makapasakwa. Ima da kala bukul niya nga lima ini penuh ba nga pakasapulwa. Ha? Pad akik maru. Isa bisa bulong. Adaw na niyan abulong o manusia na sambuyan. Ngayon, milenyo asudaw na niyan nakirasay niyan sakya pa kasakitiran nun na ini sambiyo na sambuyan. Sa katano, labi ako kano ang mga Muslim, ang mga tato siya. Ira miya kawida kalian, miya tayo sa pamilya sa madasog, kaya na sa malatamok, napunta ka ta sambuyan. Di mangulola, anam yang sisimakan siya. Giti sa bapak, pelikatan nung maikap keribatan nurun. Atake na ba so di kang nawidakal na bulungan na sambuyan. Kagitod ni bisis, agyang kuntuakwan. Kaya si Rasulullah, ay inimbitar wala utar sa langit. Ay ini sambiyo na sambuyan. Giti mana niyan, asumay tumalawidakal na igrapa kalala tato na sambuyan sa sunat. Ngayon, nadiimbitar sa Allah. Giti bulong yan. Kenapa tanungan nak? Aja madak lami experience masuk ke tamat latiba. Naru ruminisay, namiaglib. Takay no ba di ka mbabas nta kaya bulong udin mina ka malawida ka na sambayang. Sambayang. Kenapa tanungan do sambayang madak la mataur? Sumanga ungang na madadalam si pilikan taniman to. Sala kanu ban oras tanu. Ana mga kuwatan ron na mga karibatan, maripirtan sa mga sambayang tan. Ikadua pakai sir. Anda sumiyong surasur sa Allah. Sisa lang ito. Hindi bitaro Allah. Ha? Giti ketan to gyung taeta kana ba kasana mapipira kan sina batan napsir sa mala. Uwi na sugudan tano. Kaadin ka tarimo ginawa tano, agyang kaya maulaw ang mga kilap na asaraditan no riba-ribat. Nasa timan sukuran. Giti su Allah, na inalin sa Quran, Ar-Rahmanu al-Arsyid istawa. Kaudi nga paparatea, abami may radyo Rasulullah, bakit lagalibong? Umano paratea nga, ano sumiyong? Di sa langit. Nagkasiwan yan ro, Surabul Alamin, ayon rumini twist. Giti sa bapa, miyatang daswallahu subhanahu wa ta'ala sa langit. Di madakalabi tira saya. Agi din nibitan. Na miya ka to ni iba ka sinudug mga panagungdaman to ng mga Muslim. Na minibita tayo na sumata batan na kita ka pan. Ang mamimingay niya. Bilikan na karon na may ito, kau ba maminimize ang problema ya mga Muslim. Adi ape sumay ito ang problema na pakala. Oh, miya tangkad asu Allah asa langit. Karon mi may rad. Siya ganda tanong ay takit, confirm mo ginawa tanong, amata na sol na sa buro. Kagiti kira silang sambiyan. Now di nga mamparate, nagnakan di mo yan. Karoon ini terus na sambiyan nga eh. Kenapa sa bubo? Kenapa si sa kilida lang ito? Si sa puro. Ars. Ha? Kenapa tak pun napsir? Uwin na siya ganda na kan. Kanong pakabagrag yung kaparatetan sa gidir na inaliar kan. Kana imita pelak. Kapwa ka binasen siya gibutan ng mga Muslim, adi tanu kepikir so kapian tanu kabibina sa tanu, kasal ko ko tanu mapapasa, de penipa datarwala mapapasa da pengben. Na prepare tanu man. Di ka pangatras. Nigagalitan sa Pilipinas sa mga Muslim. Inuak na ilikaan, kaanta no maka pamimikiran piya-piya. Amulad po na oras tanu ay, di tanu ba nga tanu ba tanu perampay niya yung mga pedemang umakto. Ay tanalwalaw tala sa Quran. Yu'til hikma may yasha. Maman yu'til hikma faqad utiya khairan kasira. Imugay walaw tala sa ungangan. Bida so katawagungan. Bunyi miyalang rakan ko muna oh. Bida so ilm, yung tanalid siya, bunyang wisdom. Bida nan. Kaad na matao. Nadungwang niyan, may tiungan. Ado man na maungangan. Nakurang ikataw. Gwi na maumataw tano, so mataw na maungangan pa, nado na iman yan. Gina na tito mo ma.
Oke. Ini tanay pul kay gi nga ungangan, kay naliwalaw tala sa Quran. Imbagay walaw tala sa ungang to wisdom sa English. Kung kabayayan. Nasad natin wala subhanahu wa ta'ala sa kabugan sa ungangan. Nasa benar, akia bugan sa miya kadak-dak lamap ya. Miya kadak-dak lamap ya. Anto na yung mga bunta lagi nga ungangan. Sumpat lagi ang ayat, wa mayajakaru illa ulul albab. Dabas ang kisampay ang mga tao arwarsa mila pilapisyakan. Kami mabagri filosofiya. Pao na mapanadig yung ta man lagi nga ungang no. Na babuso masa katawan yan. Mada kung na naman kami giptur na karkano madakal na miya kapasad ugi na kurang yung dini yang muda ni yang mamay lewalairan atau ni kidiun kay saram miya kapasad na lagi miya kapasad ako dini yang ngatan inopia kapagandad katuro ni natawaya ada banyak diduga ha ika dua ungangan. Nah, mapakagda makaso, mga iti katao, lagi-lagi gano. Bigyan pagis mula. Kada mo makinagre ka? Turo na kaso mga tao. Gawang tami gagal na naman ay kasabutihan. Kanda makagiya, niya kapasabi ka sa doktorit. Kasal lang ka mapipikir ka. Ha? Mila pilapisyakan. Dabasa ni proud, ila ulul albab. Diya nga ulul albab. Lagi yung anong maran na may madalma? Wayag tamaran mamalang tasidna. Oh, understand na nagi yung tama sa Di nga masusuatan kailangan naka-understand nan. Akibubuga tanong sa Pilipinas sa di patutamial yang nakano asubra na magato sa na kaya pa umo Islam sa Pilipinas dap na mga Espanyol dap na mga Amerikano na may Islam tan. Ubi na debatan nurotan for living ang mafia. Mataw. Mana na mila pilapisyakal, adi tagakal. Pagi mana mga tagakal na malayakal. Ha? Malayakal. Kadi makapagakal subuha kalian. Oh. Na kapag ganda ko anma mo nga ngandro, kapag ganda ko tagakal, nadama kalian. Nabunga pagyakal. Napakapasang yung tatagakan. Na may kadaga kali nang ko. Ha? Kami ay sa tuto. Oh. Bumuna ka tanong magyakal, ang hindi ka tagakal. Mga ungang ito, pakabulang-bulangan. Okay. Giti naliwalaw tala sa Quran, ada basan kisah perwar sa titu ama pantasyakan. Isa nutam ran yung tama pantasa. Malayan understand up kesabutan na yung tama mabubita do mga muslima. Kesabutan yan. Giyang keoritano pira puli manto getos a muslim at titu na makanan rasa dunia. Siya Pilipinas ha? Na titu ba muslim? Di bagwidakal. Pira yung mga tayo mantua di makagabin na di makapita. O muslim makatitu di bagwidakal. Ha? Dia nga Islam penutul. Na inutan na ipulkai agama ini pinili wallah ada naunan yang agama sa dunia. Ke pasanu miskin, ke pasanu kawasa, ke pasanu datu, ke pasanu sibilian. Palen yang berapas, lagu palen yang bersurga. Dia nga Islam pengubudna. Beding kagi di katawan tawai argo minutus yan iman tu. Kau katawan yang lagi nga kesua pengubud nu Quran. Di magay sa lugar, so sige kasanul ban ng tamala ulama, alwajibatu aksaru minat laupat. So kung supaliwet na madakala di suras. Biti mabagra umangan. Ito na yung mapikir ro. So oras na tama din kay nadin wala utala tanong na titangan yan. Ugay na miadban. Ito ulama tanong mala sa dunia, at tingin na so paliwet na madakala di suras. Anak ka magda maka-importante isa ka minutos. Sa katano pa na dinar gayan. Bedin petinggra tawin na di na katay masuswa. Miya kasara ko ni manto na kung Ramadan na yan.
Pero ada si araw taniman to, ang mga Muslim. Na oraw tanu saya, na miya kasaragun, amia lebet ko oras tanu sa dunia. Dini pelipati. Miya kasaragun na miya lebet to. Ini to na ipelakay. Mga dato mga bay, mga angunguda, mga bago tao si saya. Limo Allah Ta'ala ini kapada isa kayang guna sa mga silpon. Kaya kalilidsi napalaid na tumatandang siya sa gagawi dungdung. Nampada kaligira ko na sa lakot tantangan yan. Kupa kasi lep niya ibadah. Limo Allah Ta'ala kami dilingit tunay palay ibadah. Kau di punay may langit, namanya pelabus. Nabi di punakal sa luwan na mori. Demakang giu na giang ada taray. Lagi ka pakang gini na limungan naman Allah Ta'ala amya ka pamikiran siya. Sakyang muna na isa dunia. Dia ngasil pun nawat. Amin na lang ito na. Kadum makatadum sumang ato tanwa ka na busuwa kaya kuwasan. Pantag sa kuwan. Kakilami-lami sa dunia. Ha? Kaki ako na sa mga transaksyon to na mga importante. Nga din makan ini tagi mong kawag to. Sipo sa dakan na dumagan. Kita naman ang mga Muslim lagi umat Rasul sallallahu na uditan no makapas na kebuba kaadna miyaw nan tanong mga nasyon at tumulad ko Islam linimu ako susiksa pada minito na Islam iman to nakanaba kailangan na ba ay para teya kakagi masusua di ay marag na sumiyang na mga Muslim dataro before alayhi salatu wasalam kada bagay ramya tiro mimbangkit. Sa katanong na tiro to bangkit, nagkaparat na kami akan bangkit sunok. Ha? Miya akan bangkit sunok. Uwe nga nudi sa mga dignity, yung ito mga kapiano kabubalitan ng mga Muslim, na tanto ang madakal ang miracle, di kakawa o mga sarwang tao. Miyali tanong sa teknologi. Uwi na ka na barakatan ini sa paro Islam. Miyali tanong kada tanong paganad. Sa mga pilot, mga teknologi nga bumangbalan, miyali tanong. Uwi na di importante na di tanong mali sa Islam ya. Uwi na problema, na miyali tanong sa iman, agya pasangan tanong. Inarakatan tamsin, inarakatan talungan na muri. Kedubli. Ha? Kami alitan no alang-alang. Ay bulong nga sekreto, makunakan rekano. Nasitan no po kaya Islamaya. Kada taro sa review. Nyali teman-teman maganda sa teknologi. Ibasiran na sa attorney mga ito na mga doktor, ibasiran na argiran ro. Da. Ugi na sabab posisi kiran so reality iman. Kami asyur katiran. Mesyur katiran lagi ngayon. Dunia. Anu dun sa aluan na mori. Dia ngayon mga sarwa nga tao, na benar ramyaw na sirano sa teknologi. Kaya sungan ni Ranso Ulan. Para tiyak kami nakas mirano. Kasi sa Quran, na inaliro na manusia, na ba Muslim. Ay manasanja manusia, apa kagaga, alam mo sa dunia pali ng tiwalaw dala, illa bisulta. Asaran na bagriyan. Kaya na bagro Amerikan, ubim niya kasong. Sa katano pa man, nadatano pa gana dun. Eh taman nakarong, na problema. Eh wido na kal na, datano maka-teknologi, na sumusi iman tanong naribet. Nakidubulian maka na narakatano, narakatano jalungan na moris. Kadisa lain sa iman. Ha? Di tanubkel ang mga umato nabi. Ngayon, ape kada klera na teknologi. Nadiran ko umalangit. Kabutang jiran. Timo na lang na filosofer sa dunia. Mainsik sama Amerikano. Nadiran mo umalangit. Mapusiran. Buat teman lagi naulan. Nasura Rasulullah kami akan pemairan. Si dunia pusat langit. Oh natanu. Ditanub ke kawan. Kasatan 50. Bedeng lagi kepolisian tagi no tanu. Adi tanu di titik tengah. Tadamnya apa sa tanu. Na taru bab kita busa gino tanu mah. Dia ka Islam bagi na bendi 5 bubo. Keda tanu sa kuana. Aina liwala utala ayat sa Quran na tina pa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Gira ko na pamanutunan ni subino ni sukapenian.
Kira man ako naman negative ta. Dapat na pugon ka positive ka. Benda inu ka dipuata mo kagi mapia. Pengumulong niya ginawa ka. Kung kami bulog, nanto dia di makaplan. Mga dataro to, iyo, inu penegi masusua kagi kapia nga. Kapira, perlu bidakan. Nabudnya kala bidakan yang teka pakalaya. Kata niya, dem niya pulgan. Ay pung tanya lim nabi, warado bima kasumalo laka, takun agnanas. Kaswat na kasu, masangka. Kami kau sa kaku dunia. Kaya mana kawasa na masusuata. Api yang ada kali pira ka di masusuata, nang nabakaw sa. Kaya mana kawasa na masusuata, api ada pira ka. Kasara masusuata kan nakawasa ka. Bititingon nabi, warada bima kasumalo lakon, takun agnanas. Kami beli kakau sa kaku mga manusia. Kaya naman natigin na tigura sulaw ba kawasa, iba da kali pira. Ay kawasan na sa masusuata. Tapi ada terakay mapipegno. Tapi ang tulot tayo man na terakay makawidakal ka. At gamalaki sa mantali. Makatuko na kinahay patrol. Nanda sa ka banyak puniran. Banyak kekelamaniran. Pana ko na naman naging ka-Islami. Giti sa bapa bulong kumya marate mga pia mga miskin, bulong ko mga kawasa. Bulong ko mga dato. Tagira ko na di katawan ito ni Pelagay. Kau umanis na makasunsiya. At makaputo. Kaading makapia ginawa ko sa namya kapaya miskin namya kap na ginawa mga estudyante tan. Di yang kaya pupuna maroman isa na debarakat yan. Kama datang sa Islam. Ay man niya punta ni man to. Dan Pelagay kasakatan ni baraka sa dunia. Ada di negara Allah Taala ko mga non-Muslim. Salah ko mga Muslim su baraka. Sakatan bibigyan yan. Dia belikan nagarkan. Atau na yung mga dalil. Pagana yung law amanu ahlal qura wattaqu la fataqna alayhim min barakatin min samai wal ard. Uparate su pagingin. Kabariwa eman na nakura na bariu distrik Tanaba City. Naman nang ilasiran jalusa. Na perlakaan ang mikiran suka barakatan lang yung tabu sulupa. Sibu ipipu itu tolong terarah ketanu. Kenapa isu kumasa rumah nggak tahu? Itu siru ketanu saya. Melihat teknologi nasi tanu sumu. Atau nih dalil saya amali mana? Lutan mangarap miali yang rekan kumuna. Muni maka pusik enci kaya. Ada unan nirana makuan. Malay pirak. Oh di bawah miyak kabasa ciranu. Gagana tanakan runa. Pa ambil satrin. Mangarap untuk enci kok. Dari mga tahu ya. Wala maka teknologi. Juga naman enci kok. Nakaipuan na tarikam sa kami. Yiti sa bapa mapurutan mo di silan. Nya makapasad. Binaya di bangal bugun warabu, bangalot kanu. Sugan namin sa kanu. Kaya sa katano sina dito na mapuno lang. Dito na makaswa. Tapi dia ngayon manaw di siya lain. Kapag sudah problema na di bawlan. Nadumi kilakan na peso na bumda miya pa sa dimo. Muslim kapag surah bumda miya pa sa dito na malakay tindog. Dia nggak mau pasal dawal kan dari tin-tin ke saya. Kita nu magis. Sige mga mga country, mga kasukan rumo. Na penda ka pensuma mada gelebeget. Kang iya pekailang. Nasiba na malas ila nga diso. Pemimikiran dan jim pemikiran jauh lai. Kita nu pakabumi. Melagi so leader tadi tahu mga pipia. Nagusunda to ampan. Mga belagi debu. Dataro bayran bebali wala su time. Lagi mga pedang kautir na malaki ran yarga. Mga rabanan, mga sumisiran na sumisiran gulubugan nila. Sakta naman na di. Malaso bakanta. Adu si panasbigan, madi di panasbig. Mga tokoh na maritis. Ibidakan. Na. Niya tangad aswala subhanahu wa ta'ala siya puro. Karon ba nga di berate bumimayran? Atau na sekretary kedua. Sasa siya 12 hours. Kami ako masakuan. Beba. Subra madilap. Witi asra, witi turun asra, ta madilap ta double time. Dia buat pagalta na Makkah. Dia Jerusalem. Kaya ko sa gabi.
Anda Yahudi wa ikina ya Rasulullah. Jika mereka makaparati bagarum nya kasung nam yako makadiman tu. Oke pitan nam yako ma. Oh. Anna sakataro masandeg. Tingin bener ram kasung sa Masjidil Aqsa. Pirati man ni pusti. Ana problema pa kaysa. Kabay sa kuno na bina pemilang ta pusti. Ha? Apa sa katanu? Kata miyati kanu sa ocean rekanu ya, pelagi pusti niyan. Kulat ya kanu, cinci admin. Isin niro karahu bener kata kita pusti niyan. Tiga munta Yahudi ya Rasulullah buka berat ya orang samnya sungaru. Tatirong anak ni kada kala pusti. Agi munta miya kaysa nakatawan niyan. Oh Indonesia kaya. Ha? Tataw niyan. Nga natupangan na sa Rasulullah titu miya kasungru. Nabayang araw tinipan na pusti. Miya kanu marakali. Tsaka ba nagi sa Islam na baraka. Ya Allah. Pangilan na karakanakwan. Masjidil Aqsa. Nah, kumatatang na ini agak mga Amerikan na television na Misalnya din yan yung bilangan ng Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Pitirin na natin na ustana sumaro. Ha? Mga barakanan at sibu ini buhay ko Islam. Ada kidi na gagaga teknologi. Di gagaga. Ada pun tahu mga cellphone, ada pun mga kwan, data raya. Da satellite. Ag itu namanya satellite. Miyaw na tanong sa satellite tadi silan. Mau na tanong. Og yang nga Islam akin nagunta na yung maswa na ipuwa kape ginungan. Niya sigurado na puwa kape na ginawa nga bay sa dato. Bago ito sa mga uda. Taman sa balok. Kagibulong yan. So tiwalaw tala ya Rasulullah. Kenapa nubal kini tanong ko Quran naan baka numara ginong ka? Angka makapya. Eh di tanong kataon na ito ni arga ini. Na. Dito sabab asuke mayroon dyan na niya siguro do si isa langit tumyong na ito na hindi ba? Periode tanong aparaten tanong sola na siya puro. Ugi na langgap. Ikadua tanong dan tanong sa. Ino mga didamisyo o mga sakabaw Rasulullah. Di alam niya kasong araw mo, ninungar kami di puro kaso Allah. Demi ato na hadis, sabab sa bawal. Bawal, o bukulisir. Kalay, tumatan sa Quran, lay sa kamislim sa iyo, gad na ba niyan sa gindo. Period. Ino ba panipurupan? Analiman yan, anak ko, haram. Wala problema, tanong kasudi pa ito tabadi. Masukin, nagka pa ni masukan. Digatingan. Dengan magagawa lengan ay bilas ka na Amerika. Ya sabutay ako. Dita ni rupa, kap di pedigan ubu. Mga bagu atau mga ngudek pemakin dek saya. Genek kanun rumupa wala haram. Ini Rasulullah fakiru fikal killah. Ayah pemimikiran ini masulang na indan wallahu ta'ala. So langit, so ulan, so alungan na psidok, so mga palaw, so mga ragat, pumimikiran na niyo, aad na miyadno. Nagta miyadno na din pumimikiran ka mabinasakan. Lato fakir tikal bani pumimikiran na so miyang adu. Kakibinasakan. Kaprogo naman na mga Yahudi. Saya siya ng bukit at mabinasakit dito ng mga Muslim. Pemulih siran. Nadnap kepulisan nira nama. Yang maganda naruhin ng bukupit. Yung mamugi ng mga pada dimakain ng anak idu. Pagi bagu. At inalitite wasyat. Litite sa kamau pasada Quran ay. Di ka pa kay. Lan imagine na ni mano. Paano mapapasan sa Ismail ay simboli. Namin di bagu na mga sa negosiat. So iya ko bisimboli. Nya ka semua komis mo kodar pa ta simboli anu. Ini siya Arab. Agay mga ako na. O ya, yan ang si simboli siya. Ako rin nga, atin na, baka kapiratigin. Mga toro to, at ipanganak ka na. Asum yung ako simboli mo ko na Ismail. Pisinigan na ka na. Tingin na di, haram. Padanan sa polyester ng mga Muslim. Di tanong pa kay Sib. Kahit tanong yung ngep pasay, daw pa makabasok. Na-ep ba? Na di tanong pa kay Sib. Di tanong pa kamu.
Kau mana apa sadu nema gbo. Soras tanu. Tanu bud maka pencikir, tanu bud maka buah mata sakurat. Kau kelangan tanu yang dibi. Nama di ubatan rumah tahun dibi. Oh tapi aku kan wah. Nggak itu nih tanu kata tahu. Di tanu kata dibi. Nah ditabaki benar. Apa yang kebenaran kan? Benar kalau gini ka. Ini benar tabal kan. Adi na bagag niyo kan dibita. Badi mga sarong ato kan dibit. Napsulin diri gira may kaya benar. Paranaw, tara ba nusulin diri? Mana ba ito na ka? Kala benar tagi. Tingin na pala long naw na. Sakay madididug na. Beneran na benar kalau tagi. Giti sa bapa iginak kada ba niya bali. Sa mulundu na penik klosan na kan ro, suligi. Mga daturo ini biterang. Ang banang tamayura. Kaya naiginak sa mulundu ban. Ada kesuatu. Awida kan? Ha? Adi tano ma pemikiran so kabibina so mga Muslim so ingin tano ada tano makatulad. Ada pat amya yang rekan komuna, ada pat lagi ngakiati Islam rak tano na ad namin itulad dito sa Pilipinas amya mo masaon lagi mga sarong ato. Lagi lagi nga mga Muslim area. Solo, Kuta Batu, mga sertan bilang. Na sunggaw no kadudu adar pa abatan no kami pengadu. Mana ni man? Na di ipatut. Asakatan ni baraka. Babugon wala utala. Salim. Na di patut to bini mo laula. Adubul tanu ilmu. Niya so Arabic, niya so English, di mga sarong ato na dicira ato magarab. Agi ang kaya kataon tanong na dauna niya na original. Na di pa kato sa giya nga sa tema ni makina. Bumilag ra kanila kung pamakay speedboat. Ini yang tanong mga di ba kato. Nagay speedboat na chay makina. Nasa katalon na duo. Nakagya dua, nanudua pula pelawin yan. Di 40. Nasiran niya sa timan ng makina, nag-80. Maatuwaw. Walau pula pelawinan. Lagi na, takapanakan na 40, 20. Malay balis na di bedinyan pa kapanamar ni. Kau pa mapuliran. Yang betirong tanu. Betan ay masuk mga Muslim. Isir tanu patut suwo beraka. Sa timan na 18 sa Ranau. Alakan wala utala na di kailangan na batang di praga-raga. Pakita tanong ito rin. Data nang mabuto to wala utala, data ro pipikitan na ginutan. Ibu ginaran na utan. Na biliw na koleksyon niya. Mala di sulang na ira. Koleksyon na. Mala. Andin na kung tanong. Isa ka tanong pwede na light. Naaya kita banan, nasukatataguno na libre. Giti kita biyad. Sisa simbalisa namya betang janius. Asisiro, aliklanaw. Na namya sa national government na libre, na so probinsya niya na hap. Sarakatano man na arakatano, is kay malebed. Binagdiyak na kano ng pala kanisa bapya kata betano ko nga tagi. Importante na siya gada tano, agi mapipikir tano, miya bubay ni karta sa tano eh. Napong sa dito no pag-Islam. Ngayon ito nanudan na miyali ang rakano. Iti sa ba pamiyali ang rakano kung muna. Akya pa kapunin na peso sumangaw lamang sang tatayng. Oh. Na ay bumumuhat uli kami nakapatay. Kaprarawati, bukanduo, kapangawing. Dumala ako na mirara dumya. Miyan nyo. Nakipangadigasan. Ako buhat ay si Ikwan na pakasabutan nga. Okay na nan. Ay palabang okay din. Gawin okay. Uwi na din narada yun. Daran tagay. Kaswa, mapapukas ka paging. Summan sa mga pagta na Western education na miyaganad, ada mabupaganad sa murit. Oh. Na ay kaya ada nga pakubus. Tabi ako lang na pumanginig sa mga professional, ang mga guru amin. Na benar Muslim na danya gamitin sa ka-Islami. Kaya penguntan ni Amerikano. Hindi di, importante niya aso ako. Kenapa Islam ya? Kanya Islam muridmu, tablig, mga masturat, ginabuhi ko qualified, minamahali sa nakanaba kailangan niya sa Islam. Nakalaman naman kami. Imagine nga man, lang na Muslim amiyaganad, nandudong na nga tahun dito na Islam, ay iman, bilang nga tao. Dahil suya na matabu ko opisina, nakagiman laki iman, nakagada maging mga sarong nga tao. Gusto kaya mga Muslim ya, mata na mga pipiyak. Mga PPEdat, mga formal, mga
Lumpio. Oh, mga datarot wa. Ay penuh na municipality min ditulad ng Islam ya. Agin na national government na sumaludu. Dinamata na saludu gamir kan. Kepakai na sumibe kan. Ha? Kagdami na naguta kapiatan. Nakagigi dia kan diteron. Na diteron ke paro. Kapias kami mga ulama na bupuna ikat tokowan na Islam na kailangan sa kadatu. Lamang tanda sunyag derang saya dinadinga kay pagiliw ginapaliti. Kabawalan nga bido. Cuman itu na belasan wala utala kay gidani penerampay pamikiran na. Ito na ibulungin na. Pero rubatan pagawa. Hindi po ko sa karsadanan. Ano na po? Kagagubirno. Ano tanong pagubit? Kagagubirno. Maujur tanong. Ini mending nga pagaluya. Isa sa pagi nga video kal. Napirawan na bida. Bener ka sa karsada. 30 na sapli. Rakiranan. Ang makalalag. Ha? Di mamugi bida oh. Na neno kami niya maito na sa Islam nak naman nubelang mantaman ku Rasul sallallahu alaihi wasallam na benar kinuwala diwan ana mga limitado tanuru di ba miyalang kan ko muna ato na idatarian sulang-ulang na miya pangarumo Rasul sallam na bituan niyan na bawal uba pangaruma haram menuwa di siya unabi nasuwa nga sa Pilipinas, ang mata tiduki warisan. Tinainawan kan nani pagi ko kontrol ka pa. Natika sungun sunabi. Exempted su Rasulullah. Diti sa buat apa nagtanong kana limitado tanong. Na limitado tanong. Sekali na haram uba pa nga pang rumasuk yang rumah niya. Bina sa kagiraman na ka. Ang kay kete warisan. Tinainawan kan bigay ipapar ka pa. So mga datarot wa, kailangan na gida na problema na anamang wala man ay konsultaon. Inunepo kaya. Ito na isa bapak. Natanong lang mo sa pamikiran. So, mga dataro to. Na. Ikadua. So, Musa, alayhi salatu wasalam, kegagaran sumiyaswayan. Taka muna miyaw pakaragat. Timu-timu siran. Lango na mga teknologi, mga filosofer sa China, Ui, Amerika. Umaw pakiran na ragat. Katanya kagal sa siran sa di dalam. Ilarti. Ubinaw pakiran naman nakadibag. Suma sa operaw na. Ya ko ano to? Kada biyan ito, digin ito yung mga Muslim. Miyo pa. Ikatalo. Dia dunia na timu-timu na doktor ya. Nambal si Ranca original na bulong. Sa sumiyate na mawiyag. De, puwatay si Ran. Nasa Nabi na isa alayhi salatu wasalam. Baka lagi sumiyatay. Ilan yung mga kapra-Islam ya? Langon atangan yan rin, nasa kata 50 puruun. Ang hindi tanong ay katawan na. Pulalakan tanong ay kanbag. Siya ko sa Islam ay kabibis bulong gusto. Ebis keopasan. Soalaw telekirik sa dunia. Narakan yan pun. Na mo kita tanong ko prosesyon yan. 100%. Nato na yan. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Kami tetakdir kanu. Proteker kanu. Kung kau yug-yug na tama sa lungan na mo. Galak tanong. Pasara mga miyamar titan. Pasara di tapiki. Bubad na mo pilap-pilap sa kaya ka, natagal ka. Mga datar to, nadigapag siya po Allah. Magiglas tanu. At tabi ko Allah, nagdagdam tanu ibtiro karkan. Bipura patay tanu. Buro ka tanu walela. Bipura mununa kong wakakataw na ready kami. Napakigdamar kami so tito ko yug-yug mga Muslim. Naditan na pumamate na mapulol eh. Kaya di terpunya apa sudu saya nada tanong pang niya. Dia nga kabibina sa tanong. Di tanong guro kang wala utala ay naliw nabi na man lam yahtam bi amrin muslim palay sa mina. Sadin sa dine niya video kalso mambu kita mga muslim na kinaw Rasulullah sa umat ya. Makasurga ka. Bili ka sandagan. Tingun nabi. Sadin sa umatakan adinya niya video kalso mambu kita mga muslim na kinaw ko sa umatakan. Miya utra. Bili ka sandagan. Bumidungakan. Nah, mapangalabang tano, di tano makapsirakan kasi sa Quran. Ganit tigil yan. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Tanya na sakura. Dia kan numpagan niya mau ulan niyo, mamubutad niyo. O mabibina siya kan udin niyo ripira. Tama sa diska ni magali. Sama na ito nasa kata ni makabambagusita. Magalitan. Alitan no pagalino Allah. Bayalan nakataw kami ka din sa Quiapo. Mga pasang. Yala iman to na miyarat ya kami tulabus. Nakataw nga nakapakakan nami. Di, mga sugatan no. Kabadong panahon na masjid tayo gumadrasa. Artwallahu ta'ala. Kung naniman, didnaw na naman na masjid tayo. Keparuman na mapengudola ang makaturubuto na subna palay muntia. Kapere kang hilo na konpay ako. Nah di niya pengudolaan ada proseso. Kegaganian, wallahu ala kulli syai'in qadir. Lamang taman na kegaganian ka. Biri simpul. Karena bahasa engineer penakas soalan na konpay ako. Namian di pagadinan. Pagi dunia. Lagi desa proseso. Ayaw mo to, ay udah niya nembali sa masjid arkian. Naskah ni di melalakaw. Maka pundugutan mo. Uwi na sekretaro na sarasira kang wala na akong banian. Rasak. Beraka. Beraka ka. Antay yung taro ka. Kaya anto na yung bidan no Islam ako sudi. Tumagunatan ng mga usya ito bada kapenian. Bumilag ng mga saro mga tao. Itatanong sa mamagusya ta. Kuan tanong kami na kamal ang bidan tanong sa kapya. Kung yugi ko dunia na eman sa lungan na mo. Nah, ino tanong po wala sa mga matataniman to. Kami ang mga ibulog ang biklas. Kenapa marata? Kami akan rekan no fardu kifayah. Dia nga yang maganda da. Paliwet uwi na fardu kifayah. Nen mi alang na peruman. Kagi ujur tanu. Auditan ujur na Arabik buat kailangan. Nah sa Pilipinas sa ujur tanu, anak kailangan na paliwet. Uwi na kana beda taruh kay paliwet tungo koran na fardu ain. Untuk mana ipisi katawan na? Datare na simbolo. Ti Rasulullah. Man akhiru kalami la ilaha illallah dakhala jannah. Sanja muri-muri na mati Rasul la ilaha illallah na pasurga. Bedi ke pakai mga dik wallah. Kagi sebab kuda ko makaso magarab. Buka pasangan nang na English abu Tagalog. Na ba ko ni English ame ka bete. Diris nugad batala. Palung akon pamimikiran o kasulda. Yiti sa bapa kailangan na magandang tanong. Kadi mapita sa isa doon na kumain tiruarkan. Di kan pengen na nawata ka mo rito. Pagandaan lulos. Baka iyalan na bunga pa ka sa buta ka nawata ka na alim. O di kani-kaninan. Pagandaan no. Di ka kunya nawata ka ulama. Kamu na o anaw la ulama ka. Pemang ni sada. Uwi na may ka betay ka. Bangong gidawa. Kasi kataonan. Nah. Ya, saya na dia ko mataw sa ako man. English membuat Tagalog. Madakal man na kaya Tagalogon siya di mataw na maranaw. Di tanong ko tamiyag dami o. Ginabulaboro na neno malitan we kaya adngay nga o. Ano mga murit ay mga wata. Aso amay nagwini na pala empleyado. Na isa sana sa ako na mida. Nya ko niwe. Na sumid na Tagalog. Gupusimbo. Lagi nga miyari tanin na wata na ya bonit. Mga di bekasur ko tu. Ay miya kaditan siya. Ay siya minda pa na empleyado ko. Did. Na di mataw sa marano miya kala. Kagi di mataw miya ka bete mga de. Isibutan so la ilaha illallah. Di mataw. Ha? Walang ibang sasambahin, malibang kay Allah. Tagalog niyan. Mapupo kumalakal mo. Puto tanong. Kamada kalakiwatanan siya. Bisa saragata. Na inang kaniwa ya. Kana mangaw tatano, amya ka lipat sa maranaw. Na kailangan na maalaga ang maranaw kad makasabutsiran. Kapumatay na ng mga widakal. Mga widakal ya. Pero nakarakan mo. Na sumasana ka niya director. Bled mo musika roman yan. Lagi nga wate nakapiro. Ngayon, di mata sumabot. Dapat na puminos sa pakiwatan niya na humiyak alaga ang maranaw. Ay nang kaya sukay, napiyamala. Abila sa nun wala utala ka mo. Pakiwatan niya mo. Mama? Oh. Na digya nga mga Kristiyan. Tapi dahil kaparapakan niya sa bubi. Yang nga, gini, Messi magnet, dia lang. Di mataw sa maranaw, niya ka lang. Lagi di siya ba? Ini nga katakan, ini lang itakno niya. Adumain ka,
kailangan na makasambisiran sa amin. Amranaw. Kami ada wateran eh. Nana diga di mama ibarat to, diga di mama surat. Lagi ngautakan na di salin. Ako masalungan na mori miya kansil. Na, nya patadin to, anong oras pamanatan to. Dudan dan lagi ngeposa. Maka miya gala 5. Dia ngeposa nakatusuko ko anon. Hikmaw. Paganeron. Na ino tanaw pa kapumuasa kabulong. Alam na Islam ya? Kadunia kira. Kena bubala sa alungan na mori. Iyon nabi. Sumu tasoko. Busa kanu kangan makapihilti. Tasoko ang tahilti ya. Mani makaparati ka ng mga dem makabusa ka na baka kay badan. Karena pa kamu senior karena baka din na baka din na kabulong. Ile ni wa doktor. Ande ni ka pakala sakit atawaya. Tina sunga sinapag ubakakan. Tina worse. Era ka kawili sa rugo. Kaya na doon siya bulong jukuan. Miya ko niya. Ubakakan ka di ka kilay siya sakit. Giti siya papabulong ka pabulos. Oh. So pagupira na. Tinaubakakan ka miya tiyo nga ginawa. Kari na sa bulong sukuan. Giti miya lim na biya sumuta suko. Pusa ka ano ka bulong sa badan. Hik dia. Ay malan na si Sariad na dinis ko birira. Dia nga di sunabi. Ano ba sa kataon siya daw makina? Kung na-discover ini lairan. Dia ka di sunabi. Yang tuwiran. Dia nga manusia na umane kanian na refinery saya. Kung di pa kasing gaya, kung vitamin, aguso, dirty. Dia mo ito marataan. Waya, yun yung makasing gaya. Giti ni Balea Marsiga. Miya ko ya? Oh, so vitamin, refinery. Umani makan tanwa. Ay no tanong quality na ginamisikit ka na yung tamakina at kusuwayan na igiramya kada makasaragu. Siyempre, maludi kibinasa. Lang tama na di galoksa na adnap ka tago sa utakwan. Adnap ka binasa marata niya tago sa utay sa dan yan makuha PPA. Kadinis ko birisa riyan. Abitip kusuwayan. Na. Katawan ni Mesua. Dia ngutang mga rata niya di sa lain. Matagos ang utang Marsiga. Oh, ino sekreto na nabulong. Pagiti sa bapro. Andin ni kapusan ka, na maimtilawas ka, na yung utang makinapipido pengiling sa akuan. Sabab po, bangan na ano na pengilingon? Nada kiuma ngelingan yan. Nagilingan akuan. Nudu. So nudu may ako na sakita. Ay nagiling. Di niya doa. Ay no resek ya guti sa bapak sunabi natin na sumuta suko. Miya ko niya. Tiro ni ko pamilya di ganup kel ko baka nomolsir kabulu. Labi bisa polo kay lambo. An makapiya ginutan. Doon paguna na bulong. Nanto na bulong pun. Na maka sa ko na mori pun na suruga ka. Aba na papuposan na ra ka. Ha? Ay mala. Oras na niya po na kakasmutan na nubu. Ato na ipilosopi ang mala sa kapusaya. Nga niya yaw. Igira ka na ba Ramadan? Datarai, kalalaya. Ira Ramadan, haram. Ya ko ya? Siyang ko na ino to. Perlaya ka, ang Muslim makaswa mananggila sa karam. Yung miya, piananggila na kaginga miya lele makaw nakalal, nakerami man to. Na nga di ka karam, so ano nga karam? Ya ko ha? Buti ayat to, la'allakum tattaqun, ang kanumbalo yang mananang gila mga Muslim. Umiyadudong kay ni tumapalak halalay. Nakerami man to, na minyug ka, na ay pilosopi ro na makabuga taw na ino mga dikita ro sa so kera mo Islam nakaram ro ka. Isa nga bulok. Ami agudong nga yung yakwan. Nasukaram na nga pibetuan. Karamangan sa Ginoo. Umuto to gyung tayo sa Quran ug hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam napalakan wallahu taala su kabarakat sa langit ug sa lupa. Ito nagta kabarakat ro nilakan sa tafsir. Oh. Na gimana tabarakan ano pa kapo? Pwede pa kay sir. Pagapon sa Saudi o sa Makkah o sa Amerika sa Malaysia. Di sudin suatag tanong ko langit ug sa lupa.
Kami na sama yung walar. Mana niya na sanja ingid a Muslim ana jikron di sesambengan na barakaw to. Ready so lagi waka plake niya no. Asara miyarat yatan no makasatan naman nangila. Andri di persin na lafatah na gyung kalaro nagtuso sigurado. Tas siya sa English ha. Sigurado pelakang ruan suka barakatan lagi to busala pa. Setan dudina. Eleni wa dunia. Mga Muslim country, ugi mga non-Muslim country yo. Si sa Amerika sa Europe, na nagasulinaw na 10% may ito. Ano siya nagkukwaro? Gina sulaman ng Muslim country, miya kalala bulon mo gasolina. Sabab sa suana na ready. Yung tayo sa Quran. O para tayo naman na ilang dyan, yun na palakan na kan. Dito sa Pilipinas, sa Sanja Beryo, ang makaso sa Pilipinas, ang Muslim, asira na ka Beryo, na manang gila, mamiyara tayo siya, na manang gila siya dyan dyan. 100% ng barto suka barakat. Sa mga taingid. Ano ba pa sa Saudi Arabia? Din kailangan, Saudi Arabia. Kaso na, so tunso na ay sintuhan. Sunjo derpatano, na langulang na derpa mga Muslim na baraka. Uwi nakakalusan na ito walay man to. Nagyang nga requirement na makuha, o pinanan. Nasa katanabi, bukul. Sa nataro sa Arabia, may ramuk tutunga. Gasolina na. Malayar gaswiga di su gasolina. Aparate kan malayar gaswiga di su gasolina. Nasa katano, nagira kalau benih kayakuan kayak mga ginawa yang dia mga scientist. Nagira naw na isa na sekreto akakad na baraka. Lagi dito na rumah tahu benih itu tuh. Ha? Puro man tanong. Coba